Ah, great ma. Hello, happy birthday, Day Iris. Mo. And more birthdays to come, and more years. Happy birthday. I love you, pa mama. Ikaw ba? Happy birthday. Happy birthday, Iris. Nay. God bless you. Asa ba? God bless you. Ah, nay, great ni ate. Salamat, Iris. Sa imong birthday. Oh, sa birthday. Kailangan mo bukan ito na mapapan. Di pa ko matigo. Sige na. Okay ba naman? Kumusta, Iris? Sino pindad ko? Kaya to ako ni padaon sa. Sige na. Sa imong umaabot nga birthday po kon. Di, karon. Birthday sa karon. Salamat, Day, Iris, sa imong birthday karon adlaw. Ah, si Bibi. Si Bibi sa. Hi, Te! Happy birthday! Happy birthday! Te, thank you, Te! Thank you, thank you! 29 na ka, Te! Yuhu! Happy to, sir, Te! Te, baby, Te! Ako na pong balik otro. Ah, sige. Day, kanang salamat sa imong pagpapakasyon namo dito sa Baguio, sa next. Manila, de Cebu. So daghang magkaranasan namo ditong nahimo dito sa Baguio man. Diri mi nakasakay may train. Sakay may plane nga kulba-kulba. Oh. Oh, happy birthday. I love you. Hi, Te! Happy birthday! Te, thank you sa pagkatanda mo sa Manila. Nakasakay na po ko og roller coaster, og train, og unsa pangad to? Unsa human? Di na kumago. Sa mo to, inutos na nila tinong kay dako ko sa glapad igan sa daghan sa tao, daghan building, sa ala first building sanan. Unsa? Wala na, dito sa bilik kami. Umihilan. Mo pa to din, mana na pa ko. Nasa? Papa. Sige pa. Kaya sa tiha kay nagkuhan sa sila, naghipos pa kay mangulit na sila ron. Salamat mo na. Te, salamat day. Ma. Ha? Hello, Day. Lomo ka na mo. Malalaga naman paingon si Rongos, Day. Nganto. Kay magpamisa na po ko sa imong birthday og mapuhon sa simbahan. Pagsikiling mas. Ti, wa day ko nakapadag card kay. Wa ako nakapada kay Heros Manila. Unya, wa po ko nakahimo. Unya, nakaskate sa Pugutay, pero sayang kay tikay. Ang ako rin na palit na ticket kay unlimited. Pero okay, baw. Moto, mahal sayang kaya sa nakastote. Sa man 1 hour ako naggamit pa di ay sa moto. May nakusan, oh, ang ako Moto, pero nakatigan ako gamay para po balik ko. Tapos balik ko sa Enchanted Kingdom. Ano ka sa Enchanted Kingdom, kadadyo mo kadyo moto. Sakto na, Bibi. Lang, moto. Taas na. Oh, yun. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. birthday, Day Iris. How old are you? Hehehe.